Good news alang sa mga kabatan-unan nga walay lingaw karong summer. Ang Cebu City Government gikatakdang mo-hire og kapin sa 1,000 ka mga estudyante aron adunay ikabayad sa sunod school year. Sigon ni Susan Ardosa sa Department of Manpower Development and Placement kon DMDP nga ubos sa Special Program for Employment of Students kon SPES giaprobahan sa City Council ang 5 million pesos nga budget alang sa maong proyekto. Dugang ni Ardosa nga karong tuiga magsugod ang trabaho sa Abril 6 ug mudagan sa 20 ka adlaw. Ang swerte makapasan makadawat og 327 pesos matag adlaw. Ang adunay tsansang moapil mao ang mga estudyante nga nag-edad gikan sa 18 ngadto sa 24 anyos. Sa mga interesado, ipasa lang sa City Hall ang inyong DMDP biodata, SPS application, barangay certification ug endorsement ug ang income tax return kon ITR sa inyong mga ginikanan.